Gikonsidera karon sa usa sa legal counsel ni Vice President Sara Duterte nga weakest link si Ramil Madriaga sa impeachment hearing sa House Committee on Justice. Gibarugan ni Attorney Salvador Paulo Panelo Jr. nga wala magsulti og tinuod si Madriaga tungod pakyas ni ining matubag ang reklamong perjury nga gipresenta sa bise. Samtang giklaro sab sa usa ka abogado nga dili masulti nga duna ba o walay kredibilidad si Madriaga. Sa gihimong interview sa Aramen Davao kang Attorney Jam Makla sa programa nga Kuskus Batikos ni Radyo Manleo Matulayan. Ipasabot ni Attorney Makla nga wala sa Committee on Justice and Investigation lakip na sa side sa defense team ang makadeklara mahitungod sa kredibilidad sa tao. Ani ang pamahayag ni Attorney Jam Makla. We need to understand na nagi in question of the credibility na makapile o kaso ang masikinsang tao to challenge it. But as long as wala pa'y final judgment that ang ma-office nagahimo og false testimony, then it is still considered innocent. He is still considered innocent until proven guilty. Dugang pa ni Attorney Makla nga dako ang posibilidad nga mamahimong mapasakan og kaso si Madriaga kung mapamatud-an kining naghatag og dili saktong ebidensya batok kang Vice President Sara Duterte.